Maayong adlaw mga higala, kini si Christian Salinas Saldoran ug karon ubanay ko ninyo diri sa Don Carlos kung aha gisaulog ang sinulog. Ang pagdagkot og kandila usa sa labing makahuluganon nga tradisyon sa sinulog. Ang matag kandila nagrepresentar sa usa ka pag-ampo o tinguha. Gialay ngadto sa Santo Niño alang sa giya, proteksyon ug pagpasalamat. Sinulog is not just a celebration of culture and tradition. It is a deep expression of faith and unity. The word sinulog comes from the Cebuano term sulog, which means like water current, symbolizing the festival's iconic dance steps. Na, sabay na ta sa pag-indak-indak diri sa kalsada. Viva Pit Senior! Ang sinulog dance dili lang usa ka performance. Mao kini ang pagpasalamat ug pag-ampo pinaagi sa lihok. Sama sa paglihok sa tubig. Duha ka lakang pasulong, usa ka lakang pabalik. Ang sinulog mauusab ang pagpangayo og grasya ngadto sa Ginoo. So karon mga higala, uban nato si Ma'am Lenny Lou Balite. So ma'am, among pangutana sa imo, unsay gahatag sa imo og dasig nga mag-apil sa inani nga prosesyon? Okay, nakapadala gyud ako og dasig gyud is sami sa akong bana nga kuan gyud mi gandong gyud mig anak. So maybe karon na gyud unta ito nga ihatag na sa Santo Niño nga among ginapaabot. So maoro to, daghang salamat ma'am. God bless you. Thank you, Christian. Manampit alang sa Santo Niño, ihalad ang kinabuhi aron malipay pang Ginoo. Sinulog, isagit at kusog, Pinsinyor, Pinsinyor, tanan magsaulog. Sinulog, isagit at kusog, Pinsinyor, Pinsinyor, tanan magsaulog. Sinulog, Senyor, kang ano'y dinig, Senyor, kang mana't dinig, sinulog, Senyor. Nagkalain-laing klase sa mga tawo ang nagsaulog sa sinulog. Magpamilya man o magbarkada, tanan nagkahiusa. Nalangaw sa atong pagsaulog, malingaw sa pagsaulog, sa mga pasundayag, makiaita sa pagtambay. Daghang salamat ug magsadya kita. Viva Pit Senior! Tanan magsaulog, sinulog, sagit ug kusog, tanan magsaulog.